Ha, TV. Ha, TV. Okay, mo pa nga aga mga kabayan, ka-province, at kita. Patron sa Mabaras. So, umatron kita. Tara. Hari kita disulod na sa Barangay Mabaras proper. So, ayan. Mahulos-hulos kay didatungan bagyo. Didatong na ngayon sa Samar. So, mati ka kita. Servisan, kalye, kapatronan. Ayan ang eskwelahan sa Barangay Mabaras. Dead end. So mabalik kita. Ito. Dirjukit ka di sa simbahan kay human naman ko ng misa. So okay la nga at least makabisita kita sa simbahan. Okay, may yan sarayawan. So pandemic season waray sarayaw kay pandemic man. Ayan o, sarayawan. Mga pera kunta mga tao niyan. Uri kay uri sarayaw pandemic. So may ito nan kuan patron makadala kita simbahan nala kay basi atoy kuan capture. So mali kita simbahan San Mabaras. Kaya po San Isidro de Labrador ang patrono. Ayan. Okay. Ang patrono nga Senior San Isidro de Labrador. Carro. So yan, ang patron saint sa Barangay Mabaras San Isidro de Labrador. Mabaras Chapel. Barangay Mabaras, Palapag, Northern Samar. Okay.
Okay. Auditorium gihapon. Oh. Nice. Okay. Kita. Uli na kita kay orang kita di good kuan ka close nga residente. So yan. At least nakalaoy kita sa patron. Okay guys, keep it up, subscribe and hit the bell button and subscribe for ITV. Thank you, subscribe, thank you. Wala TV. Thank you.